Dali na mo sa Quezon, kay atong laagon. Nindot nga talanawon, kinaiyahan sa Bukidnon. Dali na mo sa Quezon, kay atong laagon. Nindot nga talanawon, kinaiyahan sa Bukidnon. Dali na amigo, suroy tapag ayo, asa imong gusto kay uban ng tamo. Dinhibibo kaayo, daghan og mga tao, muabi-abi ug muati man sa inyo. Ayaw og kabalaka, wala nin hikurat. Sa una rato, mga gira ug gubat, mga abusado, mauy nga mga tao. Gipangihaw na gipanglubong sa minteryo. Luman Muslim Kristyano, malipayon kaayo. Dinhi sa Quezon Bukidnon, nanimuyog nagnegosyo. Dinhi ko nagtawo, dinhi ko nagdako, dinhi ko nag-eskwela o dinhi ko nanimuyo. Akong ipasigarbo kantahon sa inyo, din ako ikaulaw isinggit pa kayo. Quezon Bukidnon, Quezon Bukidnon, Pinoy anan ni Bambam Vibration. Dali na mo sa Quezon, kay atong laagon. Nindot nga talanawon, kinaiyahan sa Bukidnon. Dali na mo sa Quezon, kay atong laagon. Nindot nga talanawon, kinaiyahan sa Bukidnon. Gusto ka og nature, daghan og adventure, laag na dinhi sa kahita sa motor. Hawid og panggunit, motor nga di katig, mauni sakyanan paingon sa bukid. Hunong dinhi bahay kay mga tumigbusay, baklay-baklay lang sa saba kami musubay. Daghan og kaliguan at tumigluwan-luwan, ug sa milusok bugnaw dito langoy languyan. Pangusog tubo kay tamis kaayo, giayo og proseso dito sa Buskom. Luag nga kapinyahan, maisog basagan, pagbantay-bantay lang kay saan matuk ka mapitkan. Manakataw pagang, blue water ang liguan, o sa overview mag-picture-picturean. Dan aimong pamilya ug mga